Bagyong Amang nisulod na sa Philippine Area of Responsibility kaganinang buntag. Matod sa pag-asa sa weather bulletin ni ini alas 4 sa kaadlawon kaganina nga nasigpatan ang bagyo sa 950 kilometers east sa Giwan, Eastern Samar. Doon na kini hangin gikusgon nga 65 kilometers per hour ug ang paghuros ni ini anaa sa 80 kilometers per hour. Sigon sa pag-asa nga gikatakdang muirog si Amang sa west-northwest sa 19 kilometers per hour ug gikatakdang anaa na kini sa 640 kilometers sa east sa Giwan, Eastern Samar ugma Biyernes sa buntag. Ug inig Sabado sa buntag matod sa pag-asa nga gikatakdang anaa kini sa Legazpi ug inig Domingo sa buntag anaa na kini sa Infanta, Quezon. Ang Visayas ug Mindanao gikatakdang makasinati ug mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug duna say posibilidad nga dunay panugdog ug kilat. Samtang ang Caraga ug Eastern Visayas makasinati ug mapanganuron nga kalangitan inubanan sa hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug posibleng duna say panugdog ug kilat.